Kini nga maong programa, usa ka binayrang tulumanon uban sa tabang sa mga higala o igsuon sa pagtuon ni Pastor Isto Jim Bation. Pagkamaayo mo, O Diyos, pagkamaayo mo, O Diyos, sukad sa sinugdanan, hangtod sa kahangturan, ang gugma mo, O Diyos, di matuknan. Busa itoboy ko ang ngalan mo, awitan ka pasidunggan, Diyos nga balaan, Diyos nga gamhana, labaw ka sa tanan. Kini nga programa gihatod kaninyo sa Estudyo Bation Radio Ministries Incorporated. Dalay ko nang atong buhi nga Dios o gamaayong buntag na usab kaninyong tanan. Karong adlawa adlaw ta nga Huwebes, pitsa 18 niining bulan sa Marso. O kini na usab ang inyong alagad sa kanginan, si Pastor Isto Jim Bation. Makiguban kaninyo sulod sa 30 minutos nga pagsibya dinhi sa nagkaanlaing istasyon sa radyo. O ingon man kini nga mong programa, madungog usab sa YouTube. O sa atong mga tigpaminawan sa YouTube, aduna kini mga advertise. O kung dili ninyo i-skip ang atong mga advertise, makatabang kamo kanako ni Anang Paagiha, kay doon naman tayo share ni Ana sa YouTube. O mo na'y silbi swildo nga ihatag kanako sa YouTube. Pero kay sa imong pagpaminaw sa wali, di man ka gusto nga matugaw, mauna nga sa imong pagpaminaw pormiro, pwede nga imong i-skip ka itong mga tag-as nga advertise. Pero inikaw man, pwede ka mo balik sa pag-play, o kaha mo play ka sa uban nato mga video ni ato milabay nga mga adlaw. Dayon pwede na to nga imong pasagdahan og play. Bahala nagpila ka mga advertise ang musulod di ini mo i-skip aron nga makatabang ka ni ining bulhatuna. O pwede na nga imo nang pahinayan kay nakadungog naman ka ni anang waliha. Pero kung gusto ka nga maminaw gihapon, labing maayo. O karon na to sa kita sa kung awit nga din giuluhan kay maayo kaman. Sa panahon sa akong kalisdanan, sa panahon sa akong mga problema, abi ko guanay kadangpan, abi ko guanay kasulbaran, apan anaka nga mitabang. Sa panahon sa akong kawalan, sa panahon sa akong panginahanglan, abi ko guanay kadangpan, abi ko guanay kasulbaran, apan anaka nga mitabang. Busa daigon ko ikaw, O Diyos, ihalad ko ang kinabuhi ko. Di ko ikaw ibaylo sa mga butang ning kalibutan kay maayo kaman. Sa panahon sa akong kagulanan,
sa panahon sa akong kapakyasan. Abi ko kuanay kadangpan, abi ko kuanay kasulbaran. Apan anaka ngamitaba, busa daigun ko ikaw, o Diyos, ihalad ko ang kinabuhi ko. Di ko ikaw ibaylo sa mga butang ning kalibutan. Kay mayo kaman, busa daigun ko ikaw, o Diyos, ihalad ko ang kinabuhi ko. Di ko ikaw ibaylo sa mga butang ning kalibutan. Kay maayo kaman, kay maayo kaman, kay maayo kaman. Kay maayo kaman, nindot kaayo ang mensahe sa maong awit. O karon tugutin na usab ninyo ako sa paghulam sa inyong panahon o sa inyong igdulungog, ala na usab nining ato mensahe. Kung bala nung pulong nining takna, nga ato mabasa sa basahon sa Mateo. Kapitulo 15, versikulo 1, hantod na sa versikulo 9, giingon din eh. May pipila ka parisyo o mga magtutudlo sa balaod, gikan sa Jerusalem, miduol kang Hesus o nangutana kaniya. Ngano naglapas man ang imo matinunan sa pagtulunan nga gipasunod kanato sa ato makatigulangan, dili sila manghunaw sa hustong paagi, sa dili pa sila mangaon. Si Hesus mitubag, ug ngano naglapas man usab kamo sa sugo sa Dios, ug mo'y inyong gisunod ang inyong kaugalingong pagtulunan. Kay nagingon ang Dios, tahura ang imong amahan ug inahan, ug bisag kinsa nga magsultig daotan batok sa iyang amahan ug inahan, kinahanglan patyon. Apan nagtudlo kamo nga kun ang usa ka tawo may ikatabang unta sa iyang amahan o inahan, apan siya moingon iya kini sa Dios, dili na kinahanglan nga tahuro niya ang iyang amahan. Kini moy inyong paagi sa pagsalikway sa pulong sa Dios, aron ang inyong kaugalingong pagtulunan moy matuman. Tigpakaron ingnon gayud kamo, husto gayod si Isaiah sa iyang pagtagna may tungod kaninyo. Kini matawhana, nagingon ang Dios, nagpasidungog kanako sa pulong lamang, apan layo kanako ang ilang kasing-kasing. Kawang lamang ang ilang pagsimba kanako, kay ilang gitudlo ingon nga balaod sa Dios, ang mga sugo nga hinimo lamang sa tao. Mao kini nga to mensahe, kun bala nung pulong nining takna, o kinigiuluhan ang pagtulunan sa mga katigulangan. Magampo ta og manghilom lang tanan samtang magahimo ako sa pagampo. Ulangit no namong amahan, Dios nga balaan, ani ano sab kami nining takna sa sayo nga kabuntagon. Amo no sab kang gipasidunggan og among gipasalamatan nining lain no sab nga adlaw nga imong gipasinati kanamon tanan. O Dios, ani ano sab kami karon, migahin og panahon sa pagtuon og pagpamalandong sa balanong pulong din amo nakaplagan dinhi sa basahon sa Mateo. Ablihin na usab ang among tagsa-tagsa kamakasing-kasing karon. Andama kini nga mahimo na usab nga kapugsan niini nga mo mapulong aron nga sa kanunay kaming tanan, padayon gayud o Dios nga magkinabuhi uyon sa imong kabubuton o nga kaming tanan makabaton gayud sa kadasig ug kalipay diha sa mong pagpangalagad kanimo. Ug akong giampo Dios nga ikaw magapanalangin sa makatawhan nga malipayon og nasingkasing nga nagpadala sa ilay kapulo og manghalad tabang og donasyon alang ni Nimbulhatuna. Panalangin ni usab kadto makatawhan nga kanunay nagpaluyo sila mapag-ampo alang kanako og alang ni Nimbulhatuna. Panalangin ni o Dios sa masibiyaanan sa radyo nga akong giwalihan kada adlaw uban sila ma-technician. Panalangin ni usab ang tanang Kristohanon sa tibuok kalibutan
labi na ni ato nagawali sa imong pulong sa bisan diin nga dapit. O Dios, pasayloa kami sa among makasalanan. O Dios, dalaygon ka sa walay katapusan. Salamat sa imbang kamaayo. Sa ngala ni Ginoong Kristo, ang tanan magingon. Amin. Ang ato minsay karon makaigsoonan, kinigiuluhan ang pagtulunan sa mga katigulangan. Mga igsoon, ang pagtulunan mo kinisya ang gitawag espirituhanong giya sa kinabuhi sa tao. Mao kana nga kitang mga tao nagkinanglan gayod sa pagtulunan nga iya sa Dios o pulong sa Dios. Aron nga tungod ini daghan kitag mga pagtulunan nga makutlo og aron nga kitang tanan mahimo gayod nga buutan sa atubangan sa atong langitnong Amahan. Nanita nini atong gibasa karon dinhi sa basahon sa Mateo kapitulo 15 bersikulo 1 hantod na sa bersikulo 9 matod pa. May pipila ka mga parisyo ug mga magtutudlo sa balaod gikan sa Jerusalem miduol kang Hesus ug nangutana kaniya. Ngano naglapas man ang imo matinun-an sa pagtulun-an nga gipasunod kanato sa ato mga katigulangan? Dili sila manghunaw sa hustong paagi sa dili pa sila mangaon. Mga igsoon dinhi sa bersikulo 1 ug bersikulo 2 giskutan nga may pipila ka mga parisyo ug mga magtutudlo sa balaod nga gikan sa Jerusalem ug kini sila miduol kang Ginoong Kristo ug nangutana. Matod pa nila nga nganuman nga kining imong mga tinun-an naglapas man sa balaod sa tong katigulangan nga sila di man manghunaw sa ilang kamot sa panahon nga sila mukaon. Mga igsoon, kun atong sabton pag-ayo mabaw kaayo ang pangutana niining mga parisyo ug sa mga magtutudlo sa balaod ngadto kang Ginoong Kristo. Kay bisan ang dili pagpanghunaw sa matinun-an sa Ginoo sa diha nga sila nagkaon, kini gibantayan man niining matawhana. Padayon tas bersikulo 3 matod pa. Si Jesus mitubag, ug ngano naglapas man usab kamo sa sugo sa Dios, ug moy inyong gisunod ang inyong kaugalingong pagtulun-an. Dinhi mga igsoon sa bersikulo 3. Gisgutan nga mibalos usab og pangutana si Ginoo Kristo ngadto sa mga tao nga nangita lang niyag bikil. Og ang pangutana sa Ginoo ngadto kanila, ngano man nga naglapas man usab kamo sa sugo sa Dios, ug moy inyong gisunod ang inyong kaugalingong pagtulun-an. Mga igsoon, kining pangutanaha sa Ginoo usa kini kapagpukaw kanila nga ang ila hinoong gitudlo ang ilang kaugalingong pagtulun-an. Ang pagtulun-an hinoon sa Dios ila nga gisalikway, ngano man kay istrikto kay sila bahin sa pagkaon nga kinanglan manghinaw gyud. Kana nga mong pagtulun-an mga igsoon, para lang na sa maing panglawas sa tao, di na siya para sa kaluwasan sa tao. Pero mo'y ila nga gihatagan og dakong bili. Pero ang pagtulunan nga iya sa Dios ila hinoon nga gisalikway. Muni nakamaot mga igsoon. Busa angay nga kitang mga tao, di gyud mo salikway sa kabubuton sa Dios. Kinahanglan nga labaw sa tanan, ang pagtulunan gyud sa Dios mo'y matuman sa atong tagsa-tagsa ka mga kinabuhi. Padayon tas bersikulo 4 matod pa. Kay nag-ingon ang Dios, tahura ang imong amahan og inahan. Og bisag kinsa nga magsulting dautan batok sa iyang amahan kon inahan, kinahanglan patyon. Nadinhi mga igsoon sa bersikulo 4, giisgutan ni Ginoong Kristo ngadto sa mga parisyo og sa mga magtutudlo sa balaod nga ang Dios nagasugo nga kinanglan ang mga tao mutahod gayod sa ilang mga ginikanan, sa ilang amahan og inahan, sa papa og mama, sa daddy og mami, o sa tatay og nanay. O kini nga mong sugo mga igsoon kay sugo man ni sa Dios, angay nga kini ato gyung pagabuhaton nga kita mutahod gayod sa ato nga mga ginikanan. Mutahod ta sa atong papa og mama. Kung ang anak sugoon sa iyang ginikanan, kinanglan nga mutahod gayod aron nga siya mahimong bata nga buutan. O kung ang usa ka bata mutahod sa iyang amahan og inahan, nan amang bata kahimutan sa Dios, paboran siya sa Dios tungod kay siya usa man ka bata nga buutan. Nasugo sa Dios mga igsoon nga kitang mga tao mutahod gayod sa ato nga mga ginikanan. Tahuro nato ang atong papa og ang atong mama. Og ang pangutana, ato ba silang tahuron sa panahon nga kita gagmay pang bata? O niya inigkadagko na nato di natamutahod? Ang pagtahod sa ginikanan mga igsoon kinanglan nga kini atong buhaton sa tibok natong kinabuhi diin ato pang ikauban ang atong mga ginikanan. Kay mosugutag sa dili mga igsoon,
Una nga mobiya ni ining kalibutan na ama ginikanan kay sa mga anak. Tungod kay sila una man nga matigulang. Kun sa dahon pa mga isoon nga una silang malaya kay sa mga linghod. Mauna nga, ang mga dahong laya magyod ang unang matagak kay sa mga dahon nga linghod. Gawas lang kun ang linghod tuyoon gyod sa pagkutlo. Matod pa din sa versikulo 4, kay nag-ingon ang Diyos, tahura ang imong amahan og inahan. Og bisag kinsa nga magsultig dautan batok sa iyang amahan og inahan kinahanglan patyon. Niini nga mong sugo sa Dios mga igsoon, iya gyung gisulti nga kinanglan ang tahuron nga dili ang imong amahan ra, dili ang imong inahan ra, kundili silang duha nga imong ginikanan kinahanglan nga imo gayong tahuron. Og ang tawo mga igsoon nga dunay maimpamatasan, dili lang mutahod sa iyang ginikanan, kundili siya usab mutahod sa iyang mga igsoon, labi na sa iyang mamagulang, og ingon man mutahod usab sa iyang isig katawo. Mao kanay buhat mga igsoon sa mga tawo nga dunay pagtahod. Og dinhi sa bersikulo 4 mga igsoon, gisgutan usab nga sugo sa Ginoo dito sa Israel nga kadto mga tawo nga dili mutahod sa ilang amahan og inahan sila pagapatyon. Sa ato pa istrikto gyud kaayo ang Dios mga igsoon may tungod nining sugoa. Kay kadton di makatuman nining sugoa sila ipapatay man sa Ginoo. Ingon niini ang ilang balao dito sa Israel mga igsoon, mao na nga ang ilang gobyerno mudakop gyud niadtong mga anak nga musukol sa ilang ginikanan. Unya kun mapamatud-an nga among anak misukol sa ginikanan, pamtangan siya sa silot nga kamatayon. Dinhi sa atong nasod mga igsoon, wala istriktuha kining balaura. Kay kun istriktuhon kining balaura mga igsoon, daghang mga bata nga mamatay kay daghan mang makabataan karon nga wa nay tahod sa ilang mga ginikanan. Pero kay kini sugo man sa Ginoo kun ang anak musukol sa ginikanan, nandi siya proteksyonan sa Dios. Ug malagmit nga siya mahiadto sa kalaglagan. Ug kun maghiskutag kamatayon mga igsoon, ang pinakakuyaw nga kamatayon sa tao mao nga siya silaban sa kalayo sa impierno. Busa kanaton tanan kinanglan nga mutahod kita sa ato nga mga ginikanan. Ug kinanglan usab nga ama ginikanan mo respeto usab sa mga anak. Dili magpatakag pangasaba, dili mag-inistrikto ngadto sa mga anak aron nga ang mga anak usab mutahod sa ilang ginikanan. Nang pagtahod sa ginikanan mga igsoon, dili na nang musugot ka nga ilang sugoon, kun dili ang pagtahod sa ginikanan, una kanang imo silang higugmaon. Og mapadayag sa usa ka anak ang iyang gugma sa iyang ginikanan sa diha nga siya mutabang sa iyang ginikanan. Pananglitan na minyo na ka, unya miuswag na ka, kinanglan nga imong tabangan ang imong inahan, ang imong amahan. Dili kay imo lang nga baliwalaon. Kay kundi na ka magtagad-tagad sa imong ginikanan, nagpasabot ka na nga wa kay pagtahod kaniya. Mao na nga matingala ka dunay mga problema, lisod ang panalangin, dunay mga sakit, nganuman kay wa man tay pagpakabana sa atong ginikanan. Kinanglan gyud nga ang mga anak maghuna-huna sa mga ginikanan, kay dili ka maingon ni anak karon kung wala pa ang pagpaningkamot sa imong amahan o inahan. Og bisan pagpananglitan sa imong pagtungha, nag-working ra ka. Ikaw lang ang nagsuportar sa imong kaugalingon tungod sa kakabos sa imong ginikanan, nan mas labaw nga ikaw mutabang kanila kay nasayod ka man sa inyong kalisod kaniadto. Nay ubang mga inahan, gipang-ubo na, way ikapalit og tambal, kay wala padalhi kwarta sa ilang mga anak. Nay amahan nga dunay mga nuka-nuka sa iyang lawas, magmantinir lang ang tawag tambal, magkagi sa putot sa lubi, kay ipahid sa iyang nuka. Nganuman, walay anak nagpakabana. Igsoon, suginlan ko ikaw, kung ikaw makakaton sa pagtabang sa imong ginikanan, dool ang panalangin sa Dios sa imong kinabuhi. Kung doon na kay negosyo, dali ka mauswag. Kung nanarbaho ka, dali ka mapromot. Nganuman, imo mang gituman ang sugo sa Dios nga tahuro nato ang atong ginikanan. Og dili lamang ang atong papa og ang atong mama may atong tahuron mga igsoon, kun dili ato usang tahuron ang atong mga uyuan og mga iyaan og ang atong mga apuhan, ang atong lulo og ang atong lula, og ato gyapon silang isipon nga sama sa atong papa og mama kay sila ato mama kadugo og ang ilang kinabuhi aduna may koneksyon sa atong papa og mama. Og ngani bisan ang atong makaila nga mga magulang natog edad, kinahanglan gihapon nga ato silang tahuron.
dili kay kaminusan lang, dili kay mga saba tag magulang natog edad, kun dili mo tahod ta kanila og ato silang isipon nga daw sama sa atong ginikanan. Kay una pabiya na sila na tao kay kanato dinhi sa kalibutan. Bisan pag walay grado tahuron, bisan pag ultimo lang amaon tao, kinahanglan nga imo siyang tahuron. Kay siya sama kanimo nga binuhat sa Dios ug siya usab gihigugma sa Dios. Busa kinahanglan nga kita aduna gyud pagtahod alang sa kadausa. Bisan pag dunay kapansanan ang usa ka tao, angay pagani nga kita mubatig kaluoy ngadto kanila. Ugma ato na usab kining padayonon og karong panahon na usab nga kumagahimo sa pag-ampo. Akong gayon tanan sa pagpangluhod, atong piyungon ang ato mamata. Niaton dunay balatian ihika pangimong kamot sa radyo. Niaton dunay problema isalig sa Dios ang tanan. Ang tanan ninyo nga pablisingan andaman na kay maghimo na usab ako sa pag-ampo. Uban sa awit nga naguluhan, sa diyotayng hikap mo, Ginoo. Sa diyotayng hikap mo, Ginoo. Langit no namong amahan, Dios nga balaan mapasalamaton kami sa imong pagkamaayo sa among kinabuhi. Salamat o Dios sa mga pulong nga mo natun-an karon og na pamalandungan. Salamat o Dios nga imong gitudlo kanamo ang pagtulun-an nga angay nga kami mutahod sa mumaginikanan ug mutabang kanila sa panahon sa ilang kalisod aron nga kami usab imong tabangan ug imong kaluy-an. O Dios, pasayloa kami sa tanan namong nga mga kasalanan sa pulong sa unaunag sa buhat ug gasi amo makasingkasing ug himuha kining limpyo o putli diha sa imong tubangan. O Dios, panalipdi kaming tanan ug kurala sa imong gahom, iiway sa nandagway sa makadautan ug sulbarang amo mga problema. Ug bubui kami sa imong mga panalangin, labi na sa imong makatawhan nga malipayon og kinasingkasing nga nagatod sa ilay kapulog mga halad ug ampingi ang ilang makinabuhi uban silang tibok pamilya. Panalangin ni O Dios ang buhat sila makamot samas pamaol panagat negosyo, pamuy kayo panaguban panginadlaadlaw mapangita o mapagpanarbaho. Ug ayuha O Dios ang makatawhan nga nag-antos sa nakainlaing matang sumasakit o mabalatian sama sa high blood arthritis, cancer, goiter ulcer, pamaol sakit sa kasing-kasing, kidney, tumor, COVID, malaria, mayuma, ubusip on hilanat, mga grabe ginagmay masakit gikan sa ulo, hantod sa lapalapas sa tiil, internal o external nga balatian, milagruhi o Dios maluoy ka. O pinagis kamahanan nga ngala ni Ginoo Kristo, akong giabog o ginginlan ang madatang espiritu masakit o mabalatian, gula ka mo pawa sa ngala ni Ginoo Kristo. O Dios, milagruhi ang kadausa maluoy ka. Og bag-uha sa ingpit ay mo makatawhan tangtanga ang mabisyo. Og himo ang tibok pamilya maghiusa sa pag-alagad kanimo og hatagi kalinaw among panimalay. Ihata usab ang kalinaw ni amo nasod nga Pilipinas sa Luzon, Visayas, Mindanao sa tibok kalibutan labi na sa nasod sa Israel. Ipalayo kini Dios makasamok makatalagman mabalatian sa magubat o kapubrihon. Og amo sang giampo ang kaluwasan alang sa daghang pangkatawhan. O kaluoy o Dios ang tanang gipublisingan sa imong makatawhan nga ang tanan mahimo gayod nga milagroso o epektibo silang paggamit sama sa lana, blessing cloth, healing cloth, mga tubig, mga herbal, mga medisina ug uban pa. O gitugot usab nga sa matag adlaw o gabi, labi na nining adlaw nga huwebes. Ngang imong tabang kaluoy grasya pagpanalipod o pagpanalangin amo na usab nga maambitan. Dalaygon ka o Dios, walay katapusan sa ngalan ni Ginoo Kristo. Amen. Tindog gikan sa imong giludhan og pasalamati ang Ginoo og ihinay pagwarawara ang imong kamot dungan sa pag-ingon. Hallelujah, praise the Lord. Salamat Ginoo Dios sa imong pagkamaayo sa akong kinabuhi. Salamat usab sa mga milagro, kaayuhan ingon man sa mga panalangin. Karon ako na usab nga pasalamatan kining pipila ka makatawhan nga mitunol personal sa ilay kapulo og mga halad, tabang og donasyon alang ni nimong buluhatuna sa ato schedule sa Compostela og nabunturan Davao de Oro pinaagi ni Brad Rony Bautista. Akong gipasalamatan si Rony Bautista sa Purong Tres Yukon, Compostela, Davao de Oro. Ingon na usab ni Tatay Caner Panisa sa Upper Umbawan ngan Compostela, ni Marlene Agudon sa Balma ngan Compostela, ni Lydia Montecalvo sa Purok Dos Maparat Compostela, ni Nana Evelia Villamor sa Poblacion Compostela, ni Crisilda Mahusay sa Maparat Compostela, ni Mercedita Herba sa Purok Dos Aurora Compostela, ni Norma Takduro og ni Antonio Tuba. Ingon mo nasab ni Fernando Anak-anak sa Purok 4 Poblacion Asuncion Davao del Norte, ni Lia Canones og Carl Gian Binicario,
sa Purok 4, Poblasyon, Asunsyon, ni Nanay Rose Biho, sa Purok 12, Nabunturan, Davao de Oro, o ni Zacarias Malinaw sa Nabunturan. Kaninyong tanan ako mapasalamaton sa kinasingkasing gayod o ang atong Ginoon Dios. Magpanalangin kaninyong tanan sa madagayaon gayod. Karong adlawa, Marso 18, adlaw ta nga Huwebes ang ato nga mong panagtigom anha pagaymoon sa residensya ni Nanay Evelia Villamor. Karong alas 9 sa buntag sa Purok Gis Walingwaling Street, Poblasyon Compostela, Davao de Oro, atbang sa Motor Parts. Og unyang alauna sa hapon anha sa residensya ni Nanay Rose Biho sa Purok 12 National Highway, Poblasyon Nabunturan, Davao de Oro, tupad sa Exalt Jesus Fellowship dapit sa Maytalisay. Og amuanha diha mao si Brad Rooney Bautista. Marso 20, adlong Sabado, anha ako sa City Plaza sa Pagadian City, alas 9 sa buntag at bang sa Maytaklobo. Pagkalas 12 sa udto, anha sa Municipal Plaza sa Mulawi, Sambuanga del Sur. Pagkalauna sa hapon, anha sa Purok Mandasigon, sa Poblasyon Josepina, Sambuanga del Sur, at bang sa Petron Gasoline Station. Pagkalas 3 sa hapon, anha sa Municipal Plaza sa Mahayag, Sambuanga del Sur. Ug sa Marso 20 gihapon adlong Sabado, anha sa atbang sa Cultural Center sa Tagbilaran City, alas 8 hantod sa alas 10 sa buntag. Ug amo anha diha mao si Sister Librada ug Brad Nicholas Hangad. Marso 21 adlong Domingo, anha sa Cucudine Plaza, alas 10 sa buntag sa Kusalim Street, Cebu City, atbang sa PNB. Luyo sa City Hall, tupad sa Notary Public, duol sa Yutibo. Pagkalas 2 sa hapon, anha sa residensya ni Lucy Galindo, sa Rotonda, Cambio, Mindanao City, atbang sa Junk Shop. Og amo anha diha mao si Pingping o Marefe Bation. Marso 22, adlong Lunes, anha sa residensya ni Nanay Emma Ferrer, alas 9 sa buntag sa Magbalon Extension Market Site, Kawayan, Masbati, duol sa terminal. Pagkalas 11, anha sa residensya ni Tatay Florentino Jimenez Senior sa Crossing Kabulihan, Puro Placer, Masbati. Pagkalauna, anha sa residensya ni Susan Ugdani Saspa sa Centro Placer, Masbati, Luyo sa munisipyo. Pagkalas 3 sa hapon, anha sa residensya ni Nanay Virginia Abunda sa Bilis, Katayngan, Masbati. Marso 23, anha ako sa Municipal Plaza sa Siayan, Sambuanga del Norte, alas 8 sa buntag diha sa may waiting area at bang sa Municipal Gym. Pagkalas 9, anha sa residensya ni Ma'am Florisa Dagundong Limpag at bang sa Pilot School sa Sindangan, Sambuanga del Norte. Pagkalas 11, anha sa residensya ni Apolonia Ehidio Regidor sa Baybay Liloy, Sambuanga del Norte, dool sa terminal Luyo sa Gasoline Station. Marso 25, adlong Huwebes, anha ako sa Municipal Plaza sa Tubod, Lanao del Norte, alas 10 sa buntag. Marso 26, adlong Biyernes, anha sa residensya ni Rudy Ogimilda Andrade, alas 10 sa buntag sa Caninsing, San Francisco, Camote, Cebu. Marso 27, adlong Sabado, anha sa residensya ni Tatay Norberto Siscar, alas 7 sa buntag sa Crossing Vito, Escalante City, Negros Occidental. Pagkalas 9, anha sa terminal sa Sagay City, Negros Occidental. Marso 28, adlong Domingo, anha sa Stop Aguinaldo, Tobuso, Negros Occidental, alas 9 sa buntag diha sa may waiting shed sa Crossing Parabugang. Tambong ug sinatia ang kaybulungang buhat sa Dios, ug kun aduna kamoy gigahin nga tabang, ikapulo ug mga halad, pwede ka na nga inyong itunol kanako personal ug sa ako mga sinaligan. Ug alang sa tumakigsuunan sa uban nga madapit, text lang sa akong cellphone number 0907-41-550. Usbon ko, 0907-1111-550. O kini akong pagwali sa radyo, madungo usab pinagi sa YouTube, isearch lang ang akong ngalan ug ayaw kalimot sa pag-subscribe sa aton channel nga Prince Lark. Ug hantod na usab ugma kini si Pastor Isto Jim Bation. Ang grasya ni Ginoong Jesucristo, ang gugma sa Dios, ug ang way pagkapalo nga pagdasig sa balang espiritu mana kanunay kanaton tanan. Amen. Sukad sa sinugdanan, hangtod sa kahanturan, ang gugma mo Dios,
di matukna. Kung napanalanginan ka niini nga maong tulumanon o gitandog sa Dios sang imong kasing-kasing, alang sa pagtabang niini nga maong buluhaton, ipadala ang imong kinasing-kasing nga halad o gikapulo kang Pastor Estudjim Bation. Ikaduhang Korento 9:7, kay ang Dios na igugma sa naghatag nga malipayon. Daghang salamat o ang Ginoong Dios magpanalangin kaninyong tanan.